and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga igala, ni ang sumpay ning na ginapostang sugilanon. Kwaki, duki. Kadiyot sa. Himna! Kadiyot sa. Himna! Kadiyot, kuan ba? Karon na ko kabantay. Oh. Nganong lapot-lapot man atong giinom. Unsa din ni? Ay, tubig, nagihumulan og okra. Ha? Oh, Okra? okra. Gihumulan ni okra mo? Oh! Mobito nga lapot-lapot ng imnon. Nganong okra may imong gipainom nako? Ano dili man nga healthy drink man na? Iyong. Iu-iu ka pa. Gilood ko. Sabi di ay, Gilood ko mo. ok pa ka diha nga. Daka na magag nainom karon. Karon ba magkawaybaw? Giluod nun. Ha? Ay, na lang lagi nagdibdib bagod. Ay, nalagdibdib nga okra na siya. Yeah. Ay, bidli binang naong nimo. Makayo ba yan is lawas do? Di ba na makadaot eng? Dakanig benefits sa imong lawas. Sama-sama sa man be. Okay, minaw. Ha? Health tips ni siya. Health tips, murag GSK. Ano, ha? Fiber. Fiber. Doon na ni magnesium. Magnesium, ha? Doon na ni protein. Protein, para sa mga muscle na to. Doon na ni vitamin K. Okay. Oh, doon na siya ni siya potassium. Aron dili ka bikugan ba? Doon na siya siya vitamin C. Para nga dili ka dali nga masakit. Masipon-sipon, ana. Folate. Nya, nasa ni siya carbohydrates. La. Oh, Nindot ta guday mo. oh, kayo. Pero Pero unsa man? Lood yung gihapon, oy. Nagusam sa kadini. Miduaw na sa nimo. Wa man ko maunsa, nganong duawon man ko nimo. Miss Mantika. Hmm? Huwag ka nabantayan ako. Unsa man? Huwag ka makabantay sa akong buhok. Kinusam din nimo buhok. Bago lang og hinapay. Sa una, pina left man to. Pero pina right. Mao ba? Hmm. Nya. Ay, kini. Nakoy pangutana ba? Kining, kamo mga babae ba? Ganahan man gid mo flowers and chocolates, no? Gawas ana ba? Unsa may pinakaganahan gid ninyong madawat isip regalo? Ngano, do na kitagaan? Ah, Una na lang tika. Kay ingon ana arba na kasagaran. Mangutana ang lalaki sa babae about ana. Unya, magdahom sa taon ang babae. Unya dayto, lain ang regaluhan, laing babae. mananagan sa lagi ka usahay, no? Biya? Mm. Nabit ako tagaan og regalo. Akong amiga. Mao ba? Aw, tagay og sing-sing nga brilyante. Makadagot kayong tawana, eh. Lamiya ba yagid kumuton sa nang? Nag-aako gyud sulti nako. Nga doon na si amiga nga regaluhan. Ha? Ka-how dare niya? Ako pa gipangutana? Aw, sing-sing nga brilyante akong giingon. Tanaw na tong di ba ka makuya paninig kakita ni mo sa presyo. Tanaw na tong makahatag ka bas imong amiga. Ay, asa naman to akong ka-meet up, uy. Laay naman sigit paabot. Musuroy una ko. Mutanaw lang una ko. Oh, uy, si Imok, misud ang jewelry store. Dini, makita rin ako siya, Dini. Giatiman na siya sa sales lady. Hala, mutanaw na ka siya sa mga diamond rings? Ikay, magyod karon pa, hindi ka kita nimo sa mga presyo pa. Na, awa lagi. Oh, nanangitanaw na siya sa mga display. Matras mayroon karon ba?
ko magparog. Dili ra siya makakita nako kung mugawas siya. Kay masalipdan ako sa poste. Oh, nigawas na siya. Oh. Uy, man ko magkapantay. Oh, ako liliun balik. Oh, ay, wa pa siya magawas. Oh, hala mo palit yun siya. Oh, naitulog ka, Pax. Nagigiat siyang atubangan. Murag mao'y iyang kipilian. Mupalit yun ka siya. Oh, nipalit yun si Ibo. Kinsa man ay kang babayan ang iyang regaluhan. Bago ka na niyang amiga? Or usa to mga rich girls nga nagpaduding-duding niya sa una? Tagpilasad ka nang ipalitan ng kanahan nga imong ay. Sa akong nahipawan, ang pinakabaratoan ng tindahan ng singsing kay dili mo minus sa 20,000. Nakalakaw na si imong padung na sa escalator. Oh, musod ko sa jewelry store. I-check na ko tagpila ang pinakabarato o pinakamahal nilang singsing. Hi, ma'am. Welcome to our store. Tanaw-tanaw na ko, miss. Sure, ma'am. Miss, tagpila sad ang pinakabarato ninyong singsing din ni miss. O tagpila sad ang pinakamahal. Ang pinakabarato, ma'am, kini 23,000. Ug ang pinakamahal, bago ra gyud nahalin, ma'am, 460,000 to. Base na kay ganahan, ma'am. I-check lang among items. Thank you, miss. Mubalik raw niya ko. Salamat. Hala, habit mo 500,000 ang gipalit nga singsing ni Imo para sa iyang amiga. Hayang amiga, ha? Samtang ako, nga iya kunuhang gimahal, tagaan lang og artificial flowers, kay kuno, nagsimbolo sa iyang gugmang way pagkalaya. Pantay lang itong imo ka to kung magpakita pa to nako. Ha? Hapit na mag-usa ka si Mana nga wa mapakita si imo kay. Aw, tingali. Nabisi na siyang amiga nga giregaluhan niyang mahalon nga singsing. Meron tagtili na siya magpakita nako hangtod sa hangtod, uy. Mahira unta. Makalagot yun, uy. Nga naman sige magkuguna-huna itong kanahang dako. Di na ko angay magkunahuna niya. Kay doon na siya pag-ung amiga nga worth og singsing nga hapit mo tunga sa milyon ang presyo. Namiss manggugti ka, Bia. Naanada manggugko nga magkita ta hapit kada adlaw. Pagkakon ka imo ko, uy. Wala kay kalaina sa ubang mga laki. Pagkakon ka. Unsa? Maula ginay akong nadunggan dito sa gawas paing. Kasluno na kuno si Imok. Silang Bia. Ay abot. Pero dili tingali, uy, kay posible sad nga dili ta mahibaw kung si Bea iya pakaslan. Oh, bitaw masad mo. Susiha dayon paing. Susiha dayon. Ang butoy. O nga no kung ako man nga di man miuyab. Pero, Bia, kinsa man day ang minyuan ni imo? Ayaw kong pangutan kay layo ra ning amo sa ila. Kamu mong giduol. Anong dili mo mangutana niya? Kanunay mangwa sa ilas imo? Kanunay mang way tao sa ila? Oh, Kinsa guday kaha ang minyuan ni imok, no? nganong sakit man kayo akong dughan. Nganong nasakitan man ko ining balita. Waman ko'y right nga masakitan. Waman may relasyon. Dili man kami. Nganong gisakitan man ko. Ngano man. Paing,
Nganong di amang kasgawas? Nag-atang kong imok, ma. Ha? Ngano man? Sud na dito, ma. Sud na. Oh. Sa rong urasa, oh. Unsa may tuyo di bug imok? Kanong di naman lang kamusayos ila ugma? Di na ko kahuwat og ugma, ma. Oh. Ah, niya na siya. Oh. Uy! Uy, paing naon sa bakangan ni babag ka man. Paing? Magsulti o na tamok. Oh. Unsa ka tinuod nga kaslunon ka namok. Nakabalita na day mo? Huh. May tenga ang lupa, muk. May pakpak ang balita. Okay. Nganong nakabuhat ka ini, imok? Nganong nakabuhat ka man? Ha? Traidor ka? Nanumpa ka pa? Nga tinud-anay ang imong gugma o niya magpakasal kaslain? Wa kay baruganan mo! Wa kay baruganan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!